Kabalo ka, activity. Daghan pa jud kay na siyang kwarta kay nahalinan siya og bunot. Dagan na yung kwarta doon Pawex. Kwarta? Oh. Napod, oh. Wow! Oh, di ba Ate Biti, daghan kay kwarta si Kuya Dodong Pawex? Nya iya pa jud nang ihatag sa kuatanan ron. Tag-awa na Ate Biti karon ihatag na ni Kuya Dodong Pawex ang tanang kwarta sa kuha. Oh, padugay-dugay pa siya gatag oh, pero ihatag na niya ron. Ihatag na na. Asa naman itong bata nga to? Giingnan ako siya na dili mulaan. Yun naminaw. Iya dyo kong gisibatan. Karon. Pinisilhig lanot lagi ron ah. Upos lagi ni siyang lubot. Kining bataan ni ba? Naghatag lang dyo konsumisyon. Kini man si Papa pud ba o si Mama na kanong wa man pud niya dala ning bataan nila sa laag. Karon lang kang bataa ka. Kining bagong palit ni Mama ug Papa na silhig lanot ah. Maupos dyan ni si muhang lubot karon sa imuhang kabandungon. Kuya, Uy! Naara din ka niya, Maria? Asa ka gikan? Ha? Ay, doon Pawex. kilig-kilig. Ah, smile biya ni bitukon oh. Kuya, diingan gud na ako na sa Ate Biti kuya nga like nimo siya. Biti, giinan katuod ni Maria? O, doon Pawex. Ay, Ate Biti, sunod ta. Sulod mo, Biti. Sulod, Ate Biti. Sulod. Kanang, Ate Biti, balo ba ka? Buutan gud kay na si Kuya Dodong Pawex. Palitan ka na niyag chowking. Di ba kuya no? Oo. Palitan ta karon og choking, Biti. Dahil unsa may imo, ha? Di ba Ate Biti no? Buutan kayo si Kuya Dodong Pawex nga. Kabalo ka Ate Biti. Daghan pa jud kay na siyang kwarta kay nahalinan siya og bunot. Dagan na yung kwarta doon Pawex. Kwarta? Oh. Napod, oh. Wow! Oh, di ba Ate Biti, daghan kay kwarta si Kuya Dodong Pawex? Nya iya pa jud nang ihatag sa kuatanan ron. Tag-awa na Ate Biti karon ihatag na ni Kuya Dodong Pawex ang tanang kwarta sa kuha. Oh, padugay-dugay pa siya gatag oh, pero ihatag na niya ron. Ihatag na na. Tanawa oh. Oh, tanawa di ba gihatag? Tara Ate Biti, mag-chowking ta. Salamat doon Pawex.